Kaya sunod sa mga kasama sa yulak na yan. Okay, mapalit ako. Ako lang mo din mo. Salitay pati-pati. Janji kita mapakawin na pasubayan kita mabuhay. Kaya tumatuma. Iya mo tunay at yang pangasawa nananaw mas mo di mabayain sila Limon doing susako di mangisin na tayo magsabar daw daya ko miskinan din mahal ko mangukiyat na alusa huwag ka na daw biyaya kakasalo ay kuhi kita Ya tumtumang pinaedaw tuan. Okay. Magmako to jingjing ha. Grabe ang durog sa Bago ko nakatunggay ini. Tawa kayo nakatunggo yan. Ay nakatunggay ini.
panagul ganang alay na. Ay web. Marayan ko, perfect magpangalan. Okay, special request. Nakatungga. Di ngalong lungag. Ay, di ngalong lubag.